Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyang tanan ka nagapamati nining programa sa kahanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa kanang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga silimbahon og dalaygon nga Dios ana ka sa trono sa katasan sa mga kalangitan, nining taknaa sa kagabion o Dios, ikaw among gipasalamatan tungod sa imong paghatag sa lugwas matag usa ka nalaman namo nga mga kinabuhi, tungod sa imong paghatag sa mga panginahanglanon namo adlaw-adlaw. Busa nining gabiuna o Dios, kami na usab maghangyo diha kanimo nga samtang magapatalinghog kami niini nga programa sa kahanginan, ikaw among paghangyoon nga ikaw magapadala sa imong mga balaang Espiritu Santo, imo balang Espiritu Santo nga may magagiya sa matag usa kanamo sa pagsabot sa imong bilimpulong nga nagigikan sa balaan nga kasulatan, nga kini magagiya og magatudlo kanamo sa matag usa nga moila og modaig moalagad kami diha kanimo. Salamat o Dios nga sa kanunay ang imong kaluoy ug ugma imong ginapakita dinhi kanamo. Kami magahangyo diha kanimo nga ikaw mag-aayo sa mga tao karon nga naay tagsa-tagsa ka mga balatian. Ikaw maghatag og kasulbaran sa mga tao karon nga naay tagsa-tagsa ka mga suliran sa kinabuhi. Busa magapakaluoy ug magahangyo usab diha kami kanimo nga unta ikaw magakaluoy sa matag usa kanamo, nga kon kami nakahimo og pagpakasala batok diha kanimo, unta imo kaming pagakaluy-an o Dios. Salamat o Dios nga ang among mga pag-ampo ug paghangyo diha kanimo, imo kining pagatubagon pinaagi lamang kang Kristo Jesus sa mga personal bugtong manluluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kiglaan, welcome na itong programa sa kanginan, Jesus is our hope. No, sa bisan nasa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa. Welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kahigalaan. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa, sa gihapon mga kaigsunan og mga kahigalaan, kami magahangyo kaninyo nga kon mahimo, no, kamong tanan nga naglantaw karon sa ato nga Facebook Live, i-share ninyo ato nga mga program mga kaigsunan, mga kaiglan. Naron nga sa diin, daghan usab nga mga tao nga mapanalanginan pinaagi nini atong programa, pinaagi usab sa inyo nga pag-share mga kaigsunan o mga kaiglaan. Unya ato dayno nga pasalamatan ang tanan nato nga mga kaigsunan nga nagapaminaw sa ato nga radio broadcast, nga sa kanunay ang ilang mga sound system ilagid ning ginagamit aron usab nga mapalanog ang atong programa sa ilang sa nagkalain-lain nilang mga dapit, no, nya pasalamatan sa nato ang mga nag-view karon sa ato nga Facebook Live nga ila sang gihimo nga ilang giconnect sa lang tagsa-tagsa ka mga Bluetooth speaker aron sab nga mapalanog ang ato nga programa. Kini nga mga pamaagi, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, nahimo ni nga dako nga pakigdugtong, dako nga kini ang pagtabang sa pagduso sa buluhaton, sa pagsangyaw mayong balita ug masayod ba mo mga kaigsunan ug mga kaiglaan ang atong gihimo nga pagtabang, no, sa kini ang pagsamyaw sa mayong balita sa tibuok nga kalibutan, mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Mao ni ang mga rason nga mapadali ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo nga ang tanang mga tao maminsahian sa maayong balita, mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Hinaot nga dili mo matagbaw, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, sa pagsuporta ug paglantaw nining atong programa sa live broadcast. Unya nga ato nga mga radio listeners dili sa matagbaw sa pagpamati nining ato nga program, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kay diha sa ato nga pagpamati nini nga programa dili ni magagiya og magatudlo sa matag usa nato ngadto sa pagkadautan, kundi kini nga programa gidisenyo kini mga kaigsunan ug mga kaiglan aron kitang tanang mga tao magiyahan og matudloan sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga makabaton og maayong pamatasan atubangan sa Dios, mga kaigsunan ug mga kaiglan. Busa
ayaw mo katagbaw sa pagsuporta o pagsubaybay sa ato nga programa. Sa tanan na lang nga nagsubaybay nagsunod nining atong programa, sa kinasing-kasing kamong tanan amo nga gina-welcome nining atong programa nining taknaas kagabion mga kaigsunan. Well, alang sa paghatag sa mga mensahe, pagbasa ng mga text messages mga kaigsunan, ato hatagan og panahon si Brother Libby Claves. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother Isao. Niya maayong gabi no sa atong tanan nga mga pinalangga nga ating paminaw. Kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa ato nga broadcast, kinasing-kasing manamo higala nga gina-welcome karong gabi na og sa inyong pakiguban. Pwede nimo kapadangat og mga text messages alang sa ato mga kaigalaan nga listener sa ato nga programa dinhi sa radio. So makahimo mo sa pag-text mahigala sa number nga akong gipahibaw nga ninyo. So alam mo sa text nga to kang Brother John tungod kay di nato siya kauban karon base og ugma niya na siya ato siya kauban. So dili lang mo ditso og text sa akong number kang Brother Libby Claves nga number sa 0926-8869-758. Na may pangutana o naamoy mga dugang tubag karong taod-taod sa pangutana nga ato nga pag-isgutan, so ato na nga gina-welcome higala. Naamoy mga birthday greetings ngadto sa inyong mga suod sa kinabuhi, inyong mga friends. So ato nang gina-welcome, ato nang basahon dinhi aron mapadangat na ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Anya, salamat po karong gabi na sa ato makahigalaan nga nagamit og mga sound system na aron makashare sa pulong sa Ginoo, og sa ato makahigalaan nga mag-share sila pinagi sa Facebook. So ato nang gipasalamatan kay ang tulong sa Dios or ang gospel mo katag sa tibok naong sayuta mahigala sa ditang sa diha nga atong i-share ang pulong sa Ginoo. So manghinaot mi nga nakiguban mo karong gabi na nga palihog lang kanunay i-follow ninyo ang ato nga live program sa Facebook. Kanya aron ma-updated ta mi sa atong programa, nga palihog pod atong i-share higala ang ato nga programa para daghan ma-bless dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, sa pagprensunahan atong ipabasa ni Brother Isao ang mga niya sa screen nato ang makigalan doon sa mga mensahe. Brother Isao. Okay, salamat. Okay, salamat Brother Libby. Well, mga igalang at ta sa pagbasa sa mga mensahe nga midangat diniya sa to nga live broadcast nining gabi na. No, niya si Sister Merlin Biderde, ang iyang mensahe ay watching. Thank you so much ma'am sa pagsunod o pagsubaybay nining ato nga programa. Niya po si Sister May Molina Jicol. Good evening. Watching from Hill, Saudi Arabia, no? Mayong adlaw nimo dinha ma'am niya. Salamat sa imong pagsubaybay sa ato nga program. Minsay dungog og himaya sa Ginoo, tagaan panalangin na pod laing gabi puno sa gugma og grasya sa Ginoo. God bless sa tanan kapaglaom. Amen. Ni ana nga mensahe ma'am. Sa Dan sharing. Thank you for sharing sa ato nga program ma'am. Niya pod si Brother Ronaldo Vibragat, mayong gabi sa tanan. Mayong gabi isab nimo dinha Brother Ronaldo. Niya po si Brother Ian Kevin Dorotan. Niya po si Sister May Molina Jicol. Amen. Niya po si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother Isao kay Libby og sa mga kaigsunan na minaw og nagbiyo karon. God bless sa tanan. Mayong adlaw nimo din Brother Ronilo. Malipay gid mi kanunay Brother Ronilo kay sa matag live na to amo gyud nga makita ba ang imong presensya dinhi sa ato nga live broadcast na agid imong comment permi amping ka kanunay ni na Brother Ronilo nya ang atong pagtuo nga nabatunan diha sa atong Ginoos Kristo ato nga palambuon og patubuon palig-onon Brother Ronilo Itang. Niya po si Brother Brian Joshua Velasco. Mayong gabi kay Livy. Akong i-greet ang Velasco family, Dorotan family, Yahada family or Voda family.
Cuervo family, Hilig family o Cartaginas family nga naminaw karon sa inyong programa o sa tibok nga iglesia sa Ubuob, Tabango, Leyte nga nagpaminaw ninyo karon. God bless ninyo kuya. Salamat Brother Brian Joshua Velasco sa imong pagsunod pagsubay sa itong programa o banman sa mga gipang-mention nimo nga mga pamilya dinhi sa itong programa karon. Maayong gabi kini tanan dinha og labi na sa ato nga mga kaigsunan no dinha sa iglesia sa Ubuob Seventh-day Adventist Church sa Tabango, Leyte. Maayong gabi inyong tanan dinha mga kaigsunan. Niapod si Brother Eddie Layos, maayong gabi Brother John o Brother Libby og sa tanan nga nagtan-aw, nagwatching, naglantaw. Maayong gabi sab nimo dinha Brother Eddie, no? Salamat sa iyong pagsunod ug pasubaybay sa itong programa. Niapod Brother Rufino Moreno, niapod si Sister Jeannie Rama Fermin. Maayong gabi ninyo mga brad, maayong gabi sab nimo dinha Sister Jeannie. Ban sa imong pinalangga nga bana og sa imong mga kabataan, maayong man sa imong pinalangga dinha nga inahan. Maayong gabi kaniyong tanan. Pilan lang gid ka mga adlaw magkita-kita na taninyo dinha sa inyo ang church founding anniversary. We were very excited Sister Jeannie nga makita mo, matagbo mo uban sa to nga mga radio listeners dinha. Unya na po si Brother Francisco Itang padayon sa pagsangyaw. Yes brother, ato ginihimuon nga ang pagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita kay mao naman gid ni ang ato nga mga buluhaton nga mga magtotoo diha kang Kristo ang pagsangyaw sa iyang mga pulong. Niapod si Brother Melo G. Sila Sol, good evening kapaglaom, God bless. Niapos Brother Edwin Notarte, mayong gabi sa tanang mga kapaglaom madasigon sa pag-alagad sa Ginoo. Watching from Ormoc City. Mayong gabi nimo dinha Brother Edwin. No, bas imong mga kaubanan nga naminaw sa tong programa karon. Naibaw gid ni Brother Edwin nga duna gid kay mga kauban dinha nga naminaw sa tong programa karon kay panahon og mag-comment ka na among gid na imo nga i-mention pero naibong ta karon nga murag wa na may na-mention pero naibalo nga doon nagit kay mga kauban din na. Mayong gabi sab sa tanan ngimong nga mga anato dra nga mga kaigsunan sa Ormoc City, mga kaigalan nga nagsunod og subaybay sa ato nga programa. Niapod si Brother Theodic Kaubat Dukalang, mayong gabi sir from Zone Pluto. Zone Pluto maybe Kamutis ni, no? Mayong gabi ninyo dinha tanan Brother Theodic, no? Salamat sa imong nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga program. Ang Dios magpanalangin kanimo. Niapod si Brother Lorito Junior Lucina. Mayong gabi ninyo mga brad. Greet lang ko sa akong tatay Atilano Estrera og sa akong mga anak. Sila si Mike Lucina, Mavil Lucina og Bibi Meril Lucina nga naminaw sila karon og sa tanang taga Zion Church Campus sa San Francisco, Camotes. Mayong gabi sab kanimo Brother Lorito nya. Mayong gabi ninyong tanan, no, mga kaigsunan nato dinha sa Mount Zion Church Campus San Francisco, Camotes, no. Salamat sa iyong pagsunod ug pagsubaybay sa atong programa. Niya po si Sister Chel Notario Aragon. Mayong gabi kanyo Brother Isao Kialibi. Naminaw na pod mi karon sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa Brother Isao. God bless sa tanan. Salamat sab kayo Sister Chel Notario Aragon sa inyong pagsunod o pagsubaybay sa atong programa. Og nabantayan nako nga very active pug kay kadini sa paghatag og feedback sa ato nga kiniang program Sister Chel nya. Naot nga always mo nga magsunod og magsubaybay gid nini nga atong live broadcast nya. Hatagi pod mi ninyo feedback dinhi kun diin mo dapita nag lantaw sa tong programa. Unya inyo mga kaubanan dinha nga nagapaminaw sab sa atong programa, mahimo sab ninyo nga ipadangat dinhi sa ato nga program sa atong live broadcast aron nga ma-acknowledge og mapasalamatan pod nato ang ila nga suporta uban kanimo, no? Niya pod si Sister Rowena Soliano Cortez. Mayong gabi. Mayong gabi sab nimo dinha Sister Rowena Soliano Cortez nya. Salamat sa iyong pagpaminaw. Asa man kamo karon dapit nga nagsunod og nagsubaybay nini nga atong programa. Unya niya pod sa atong pikas monitor mga kaigsunan nato pod makita nga nakig-uban kanato sila si Brother Siloy Del Tam, Sister Mins Gabisay, Sinadhan Hidukos, Brother Ariston Bueno, Brother Jivni Jeris Malati, Sister Michelle Dada Tribunalo,
niapod si Brother Roy Nimel, niapod si Brother Jake Sumalinog, Brother Eljon Tonyakaw ni Dia, Sister Angeline Mendoza Matias, Brother Abner Dualyo, Sister Rosalie Tumabini, Brother Luel Nodalo Estrera, Brother Brian Joshua Velasco. So mao pa ni atong nakita karon mga kaigsunan nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga program. And by the way, ato nga pasalamatan ang ato nga mga sharers sa ato nga programa nining gabiuna mga kaigsunan. Mikabot ang ato nga share og kini ang 32 shares. Salamat sa inyo nga kini ang pagkuan mga kaigsunan, pag kini ang tawag nini pag-share sa ato nga programa, dako na kay nang impact sa ato nga program. Well, wala naman tayo nakita nga mga mensahe nga napuno sa ato nga program. Ngadto na ta mga kaigsunan ug makiglan sa paghatag og pagtagad sa pangutana nga atong tubagon karon. Atong nyoon si Brother Libby nga basahon ang pangutana mga kaigsunan nga atong tubagon karon. Brother Libby? Okay, dengan salamat Brother Sao. Katong follow up bilang sa to? Ano mo kayo follow up dia? Katon lang follow up atorong kanon. Ikaw, diya sa pangutana diri pero og naay instant nga reaction atong gisgutan, mahimog ka na atong unahon. Yes, well, naay kuan kato si Brother Dim Aray kung nahinumdum ka kagabi niya gitubag nato yang pangutana. Ganyan buntag. So ato nga natagag husay nga sa yang pangutana sa badista ba ang atong Ginoo. Karon do na nasabsay follow up ngayon siya nga pangutana nako kung sa badista pa si Kristo nganong gilansang man siya sa mga Hudiyo nga mga sabadista sab. Mao ni ang iyang pangutana karon nya alang sab sa to nga makaigsunan nga gusto mohatag og tampo, no? Kini ang dugang ba sa ato nga gitubag nga pangutana karon amo nga sublion mga kaigsunan dinhi sa kahanginan nga dunay follow up sa ato nga gitubag nga pangutana kagabi kay instant man kita mohatag og pagtubag basta follow up na sa mga pangutana mga kaigsunan. So sa gitubag nato kaniyang buntag dunay follow up, no? Ingon siya nga pangutana nako kung sa badista pa si Kristo nganong gilansang man siya sa mga Hudiyo nga mga sabadista sab. Mao ni iyang pangutana mga kaigsunan ug makiglan Brother Libby nga kung sabadista pa kuno si Kristo nganong gilansang man si Kristo sa mga Hudiyo nga mga sabadista sab. So mao ni ron ang ato nga hatagan og hatagag pagtubag Brother Libby kining pangutana or follow up gihapon ni Brother Dim Aray. So Brother Dim Aray, hopefully nga naminaw karon sa ato nga programa. Pasalamat mi nga imo sab nga nabantayan ang tubag ganiyang buntag kay nakahimo man ka og follow up sa ato ron nga kini ang sa follow up sa ato nga gihimo nga tubag. May tungod ni imong tubag Brother Dim Aray. Naibaw ta nga dili giniingon nga mao jud ni ang insakto nga pangalan pero mao man ang gigamit sa Facebook. Maingon na lang gid nato mga kaigsunan nga kini ang matawag lang nato mao ni ang pangalan Brother Dim Aray. So may tungod din imong pangutana Brother Dim o basta nang naminaw karon ngano nga kung sabadista pa si Kristo sabat keeper nganong gilansang man sa mga Hudiyo si Kristo nga mga sabadista man sabtong mga Hudiyo niya mga kaigsunan og makiglan ang tubag ngano nga gilansang si Kristo sa mga Hudiyo nga mga sabadista man sabto ang mga Hudiyo mga kaigsunan og makiglan. Naibalo ba mo nganong dunay gibutang nga termino nga sabadista man sabtong mga Hudiyo? Nasayod ba mo nga kaniadto sa panahon ni Ginoong Kristo wala pay mga tao nga mga Hudiyo kaniadto mga kaigsunan nga sa pagpakatao ni Ginoong Kristo mga tao mga Kristohanon kaniadto mga sumusunod ni Kristo puro mga sabat keeper. Now kung imo nga lantawon og susyon unsay rason ngano nga si Kristo gilansang sa krus mga kaigsunan gipalansang sa krus. Kung imo nga lantawon og susyon mga kaigsunan og makiglan ang record sa Biblia ang nagpalansang kan Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus ang mga kabdagkuan, mga punuan, mga kaparian, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Dapat inyo ning mahibaluan. So unsa may rason ngano sa Ginoong Kristo gilansang man sa Kalbaryo sa krus?
ang tubag niini mga kaigsunan ug makiglaan, si Kristo ilang gilansang ngadto sa Kalbaryo sa cross tungod sa rason sila dili motuo nga si Kristo mao ang Misayas. Sila dili motuo nga si Kristo Dios. Sila dili motuo nga si Kristo anak sa Dios. Pero kining mga butanga, mga kaigsunan ug mga kaiglan, sa wala pa ni magpanghitabo, nga wala pa mga kaigsunan, sa wala pa ni magpanghitabo nga si Kristo nagpakataw nining kalibutana, daan na kini nga gitagna sa balaan nga kasulatan nga magpanghitabo kining mga butanga. Ha? Daan na nga gipadayag sa balaan nga kasulatan nga mahitabo ning mga butanga nga si Kristo, mga kaigsunan ug mga kaiglan, may mahimo nga kini ang halad or mahimo nga dalan, siya may mahimo makaigsunan og makaiglan nga way ba aron nga ang tao mapabalik sa tiilan sa Dios pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Now balikan nato ang kinayang main point nini nga kung sa badista pa si Kristo nganong gilansang man siya sa mga Hudiyo, nga gilansang man siya sa cross sa mga Hudiyo nga mga sabadista man sabto. Kung imong lantawon makaigsunan ang rason, Juan Kapitulo 5, kung ato nga lantawon og susiyon, doon na tayo makuha nga mga punto dinhiya mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong basahon ang Juan Kapitulo 5, ato ra kayong basahon mga kaigsunan, dinhiya dunay gisgutan dinhiya. Sa Juan Kapitulo 5, dunay sugilanon. Dunay usa ka tawo nga nagmasakit mga kaigsunan ug mga kaiglan sulod sa pila ka mga katuigan kung imo nga lantawon og susihon ang nasulat sa Juan Kapitulo 5. Now, kung imo nga basahon ningon aning gisgutan mga kaigsunan ug mga kaiglan, sa Juan Kapitulo 5 bersikulo 1 padulong ta sa 18 ingon ani ang gisgutan. Human nini miadto si Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasulugan sa mga Hudiyo didto sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og bitsata sa Hebreo, kini maong linaw may 5 ka pasilunganan. Diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko, og didto'y tao nga nasakit sulod na sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto, og nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutanan niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Niya makaigsunan og magkiglaan kung atong padayon na city. Nagingon, ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Og samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Moning explanation sa kini ang maong taong nagmasakit sulod sa 38 ka tuig. Tubag niya sa pangutana ni Kristo nga gusto ka bang mamaayo? Kung imong padayonon ang uso nagingon si Jesus, mingon kaniya, tindog dada ang imong gigdaan og lakaw. Remember these words. Giingnan ni Kristo ang maong taong nagmasakit sulod sa 38 ka tuig. Tindog dada ang imong gihigdaan og lakaw. But pasabot nga gisugo ni Kristo ang mao nga tawo nga nagmasakit sulod sa 38 ka tuig nga barog dada ang imong gigdaanan, bitbit ang imong gigdaan. But pasabot mga kaigsunan ug makiglan nga niyanang puntoa giayo ang tawo masakiton ni Ginoong Kristo. Nan kung atong padayonon ang may binagingon o gihadiha naayo siya og gidala niya ang iyang gigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlaw nga igpapawlay. Numdumi, nahitabo ang butang sa pag-ayo ni Kristo sa maong taong nagmasakit sulod sa 38 ka tuig, panahon sa adlaw nga igpapahulay. Nan kung atong padayonon ng Jesus nagingon, busa giingnan sa mga Hudiyo ang tao nga maayo, ang tao nga naayo, adlaw igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gigdaan. Unsay gisulti sa mga Hudiyo, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, mga kadagkuhan sa mga Hudiyo ngadto sa kinang maong taong giayo ni Ginoong Kristo, ingon sila, adlaw igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gigdaan. Giingnan sa mga Hudiyo tung taong giayo ni Kristo adlaw igpapahulay ron supak sa balaod nato ang imong gimo sa pagbitbit pagdala sa imong higdaanan. Naibalo ba mo makaigsunan og makaiglan nga ang mga Hudiyo
dunay kaugalingong balaod sulod sa adlong igpapahulay. Busa mo na nangingon ang mga Hudiyo ngadto sa taong giayo ni Kristo ganang supak adlong igpapahulay karon, supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong higdaan kay do naman sila balaod ilang kaugalingong ang mga Hudiyo dunay kaugalingong balaod sulod sa adlong igpapahulay. Nan kung atong padenangon sinagingon siya mitubag giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako dada ang imong higdaan og lakaw. Sila nangutana kaniya kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong higdaan og sa paglakaw. Sa 13 nagingon apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha niadtong dapita. Kung ato pa yung padayon nagingon human kini may tabo hitagbuan ni Jesus ang tao didto sa templo og mingon si Jesus kaniya tanawa naayo ka na ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Mga kaigsunan og makiglan niining puntuha atong makita nga usahay diay ang mga balitian mga sakit nga modangat sa atong kinabuhi mga hinungdan nining mga kaigsunan og makiglan ang atong mga kasalanan. Busa panahon kung kita anaa sa balatian panahon nga naata sa sakit tapos ayuhon kita sa Dios mga kaigsunan og makiglan ato na kining ampingan nga mulikay natas paghimog pagpakasala mga higala og mga igsoon aron nga dili pa mungadtog sa mas labi pa kangilad nga sakit ang atong bation pohon mga higalag mga igsoon. Nan kung paday natong 15 mga kaigsunan nagingon unya milakaw ang tao og misigilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus day may nag-ayo kaniya. 16 tungod niini misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Hesus kay giayo man niya ang tao sa adlong igpapalay. Remember these words. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Hesus kay giayo man niya ang tao sa adlong igpapahulay. 17 busa sa Hesus mitubag kanila ang akong amahan nagbuhat hangtod karon busa ako nagbuhat usab. Tanawang 18 mga kaigsunan og makiglan ang tubag sa pangutana karon niya. Bersikulo 18 nagingon tungod niini misamo tinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Tanawa kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlang igpapahulay kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan og sa ingon nini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Ang hinungdan ngano nga gitinguha sa mga Hudiyo nga patyon si Ginoong Kristo ilansang sa Kalbaryo sa cross tungod sa pagkawalay pagtuo sa mga Hudiyo nga Dios si Kristo mga kaigsunan og mga kaiglan. Buot ba mo masayod mga kaigalag mga kaigsunan nga dunay duha ka bahin sa mga Hudiyo kaniadto, dunay duha ka mga bahin sa mga tao kaniadto, nga dunay mga tao nga mituo kang Kristo nga Dios og dunay mga tao nga wala mituo kang Kristo nga si Kristo Dios. Og kining mga butanga mao ni hinungdan mga kaigsunan og mga kaiglan ngano nga gilansang sa mga Hudiyo nga Sabbath keeper si Ginoong Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus tungod sa rason kay kining mga Hudiyo walay pagtuo ngadto kang Kristo nga si Kristo Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. Busa brother sa imo nga paluap sa imo nga pangutana nga naghisgot ka nga kon sabadista si Kristo nganong gilansang man si Kristo sa krus sa mga Hudiyo nga sabadista. Ang tubag nini mao tungod kay gining mga Hudiyo nga naglansang kang Ginoong Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus mga Hudiyo kini nga walay pagtuo wala mituo kang Kristo nga si Kristo Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan. Brother Dim Aray ang tubag sa imong pangutana mao nga gilansang si Kristo sa mga Hudiyo nga Sabbath keeper ngadto sa Kalbaryo sa krus dili tungod lang kay gilapas ni Kristo ang balaos mga Hudiyo sa alod sa adlong igpapawlay kundi usab kay si Kristo gipanginsama niya ang iyang kaugalingon sa Amahan o gipanginsama niya ang iyang kaugalingon nga siya Dios mga kaigsunan og makiglan og tungod nining mga butanga ang mga Hudiyo wala motuo kang Ginoong Kristo nga si Kristo Dios, si Kristo anak sa Dios, hinungdan mga kaigsunan og makigalan gitinguha sa mga Hudiyo nga walay pagtuo kang Kristo nga si Kristo
patyon ilan sa ngatos kalbaryo sa cross kay naghuna-huna ang mga kadagkuan nga kaparian sa mga Hudiyo nga si Kristo naghimo og pagbutang-butang sa iyang kaugalingon nga siya nagpaila nga Dios bisan siya dili Dios, mga kaigsunan ug makiglan. Nga naman dili mamutuo ang mga Hudiyo kaniadto mga kaigsunan ug makiglan nga si Kristo kini ang Dios, mga igalag maigsoon, siya ang anak sa Dios, siya ang Misayas. Mahinungdan nga ang mga Hudiyo nga dili motuo kang Ginoong Kristo nga si Kristo Dios, ilang gitinguha nga si Kristo ikalansa ngadto sa kalbaryo sa cross kay naguna-una sila nga si Kristo nagbutang-butang, mga kaigsunan og makiglan. Busa ang rason ngano nga si Kristo gilansa ngadto sa kalbaryo sa cross tungod sa pagkawalay pagtuo sa mga tao kanito nga Dios si Kristo. Kamong naminaw karon mga kiglaan ug mga kaigsunan, kumusta ang inyong pagtuo? Nagatuo ba usab kamo kang Kristo nga si Kristo Dios? Or doon na sa baka mo'y klase nga pagtuo nga wa mo motuo nga si Kristo Dios, mga kaigsunan ug mga kiglaan? Kung sa inyo nga kinabuhi karon wala mo motuo kang Ginoong Kristo nga Dios si Kristo, kanang inyong pagtuo nga nagunitan wala nay kining kalahian sa mga tao kaniadto nga nagpatay, naglansang kang Ginoong Kristo ngadto sa kalbaryo sa cross tungod sa ilang pagkawalay pagtuo, nahimo ra nga sulusama og kauban ka niadtong mga tawana nga nagpalansang kang Kristo ngadto sa kalbaryo sa cross, mga kaigsunan ug mga kiglaan. Na tinuod ba nga si Kristo dili Dios, mga igalag maigsoon? Kung atong basahon ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, mga kaigsunan ug mga kaiglan, Juan kapitulo 5 bersikulo 39 nag-ingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naguna-una man kamo nga pinaginini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mo'y nagpangimatuod mahitungod kanako. Si Kristo nagsulti nga ang kasulatan, mga kaigsunan ug makiglan, mao kini ang nagpangimatuod mahitungod kang Ginoong Kristo. Na unsa may gipangimatuod sa balaan nga kasulatan mahitungod kang Ginoong Kristo, mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung atong basahon ang nasulat sa balaan nga kasulatan niya, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ang nasulat ug ang na-record sa balaan nga kasulatan ingon ani kung atong basahon, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, sa Juan kapitulo dinia mga kaigsunan sa balasahon sa Juan kapitulo 5 bersikulo 37 kung atong basahon nagingon, og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayod nang himatuod na mahitungod kanako, kamo wala gayod makadungog sa iyang tingog, kamo wala gayod makakita sa iyang bayhon. Si Kristo nagsulti nga ang amahan nagpamatuod may tungod kaniya. Nan karon unsa may pagpangimatuod sa amahan may tungod sa iyang anak, may tungod kang Ginoong Kristo. Kung atong basahon, mga kaigsunan ug mga kaiglan, Hebrewanon kapitulo 1 bersikulo 8, mao kini ang gisgutan nagingon, apan may tungod sa anak siya nagaingon, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan og ang imong matarong nga sitro mao ang sitro sa imong gingharian. Ang amahan nagpamatuod may tungod sa anak nga ang anak si Kristo Dios, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan kung imong lantawon ug susiyon taliwala nga ang amahan nagpamatuod may tungod sa anak nga Dios, mga kaigsunan og mga kaiglaan, si Kristo taliwala nga ang amahan nagpamatuod may tungod kang Ginoong Kristo nga Dios si Kristo, mga igalag maigsuon, mao man usab ang mga tinun-an ni Ginoong Kristo, mga kaigsunan ug mga kaiglan, nagpamatuod usab nga Dios si Kristo. Nan kung atong basahon, mga igalag maigsuon, Roma kapitulo 9 bersikulo 5 nag-ingon din niya, nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, na tao si Kristo nga mao ang Dios nga naa sa ibabaw sa tanan, dalaygon hangtod sa kangturan. Amen. Karang pulong gisgutan na tao si Kristo nga mao ang Dios. But pasabot niya na taliwala nga si Kristo nagpakatao sa kalibutan, wala mawala ang iyang pagka-Dios, mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, gipamatud-an sa balaan nga kasulatan nga si Ginoong Kristo Dios, mga igalag, mga igsoon. Karon nga noon sa may nahitabo niya itong mga Hudiyo, mga kaigsunan og mga kaiglaan, nga sila wa man motuo nga si Kristo Dios,
kining mga butanga mao ni ang butang og rason, mga kaigsunan og makiglan sa mga tao. Mao ni mahimo nga hinungdan, mga kaigsunan, kung kita dili magmasusihon sa pulong sa Dios. Dili gyud nato masabtan kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kung imong lantawon ug susiyon ngano nga sila nawad-an og pagtuo ngadto kang Kristo nga si Kristo Dios, usaray sa rason niya na, mga kaigsunan og makiglan, kay kadtong mga tawhana nakulangan sa pagsusi sa pulong sa Dios, mga kaigsunan og makiglaan. Kung ato nga lantawon og susiyon, dili lang kay ang Roma Kapitulo 9 versikulo 5 ang nagpamatuod nga si Kristo Dios, bisan pamanggani sa Tito Kapitulo 2 versikulo 13 atong makita nga nagpamatuod usab, kung atong basaw nagingon, nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa imaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Kung imong lantawon og susiyon sa sinulat ni Apostol Pablo sa Tito Kapitulo 2 versikulo 13, nagpamatuod nga si Kristo atong dakong Dios, mga kaigsunan og makaiglaan. Busa walay rason, mga igalag maigsuon, nga dili ta motuo kang Ginoos Kristo nga siya Dios. Kaya nga naman, sapat na ang pagpamatuod sa balaan nga kasulatan, sapat na ang pagtudlo sa balaan nga kasulatan kanatong tanan nga si Kristo matuod nga Dios, mga kaigsunan og makiglaan. Sa unang Juan Kapitulo 5 versikulo 20, mao kini ang sinulat ni Apostol Juan, nag-ingon siya, og kita sayod nga ang anak sa Dios mianhi og mihatag kanatog salabutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod, o kita anaa kaniya nga mao ang matuod. Diha sa iyang anak nga si Jesucristo, kini siya mao ang matuod nga Dios o kinabuhi nga dayon. Ang sinulat pod ni Apostol Juan, nagpamatuod pod nga naghisgot, kini siya mao ang matuod nga Dios. Kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og makiglaan, niining atong kapanahonan karon, wala na'y rason nga masama ta sa mga pagtulunan o pagtuo sa mga Hudiyo kaniadto nga nagpalansang kang Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus tungod silang pagkawalay pagtuo nga Dios si Kristo. Wala na'y rason nga masama nga tong pagtuo ngadto sila, kay nga man gipadayag na sa Dios dinhi sa toa nga si Dios maana, gipadayag na sa Dios sa toa pinagisiyang pulong nga si Kristo Dios, mga kaigsunan og makiglan. Kaniadto panahon nga gipalansang si Kristo ngadto sa Kalbaryo sa cross, ang rason o ginungdan tungod kay ang tao, ang mga Hudiyo kaniadto, kabaang ng mga Hudiyo bang mga Hudiyo kaniadto walay pagtuo kang Kristo nga Dios, mga kaigsunan og makiglaan. Busa kung sa atong kapanahunan karon kamo nga nagapaminaw, mga igalag maigsoon, wala pod mo magatuo nga si Kristo Dios, ang inyong nga pagtuo walay kalahian sa mga taong nagpapatay kang Ginoong Jesucristo. Busa matawag ra gyapon mo og kauban mo niadtong mga tawhana nga ni akusar nga patyon si Ginoos Kristo ilansang sa Kalbaryo sa cross, mga kaigsunan og makiglan. Well, brother, salamat sa imo nga paluap. Unya, sa dili pa nako ihatag ang panahon kang Brother Ribe alas paghatag og dugang pagpasabot ato sa ning basahon ang minsay nga napuno sa ato nga programa niya si Brother Reggie Minosa. Maayong gabi, God bless. Niya po si Brother Jix Sumalinog, good evening ninyo brother. Niya po si Sister Ruth ni Cesario de la Cruz, mayong gabi Brother Robert Libby, watching from Hilutungan, mayong gabi ninyo din ha ante, o ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Well, wala lang tayo nakita nga dugang mensahe, ang panahon na akong hihatag diha kanimo Brother Libby, alas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Isaw, unya salamat sa follow-up nga pangutana nga gi-follow up ang atong ang pangutana nga gitubag kaganihang buntag, no? Ang pangutana god nga gitubag namo ganihang buntag sa atong higala nga si Kristo ba kuno sa badista ba? So amo nang gitubag kaganiha pulong sa badista gikas pulong sa bado. Okay, kalabanan gud ron sa mga relihiyon ang uban sa badista tungod kay Sabado ang giilang ipapahulay. Ang uban matawag og Domingista
kana tungod kay Domingo sa dang ilang giila. Ang uban po Birnis, tungod kay Birnis po dang ilang giila, nga adros pagsimbag igpapahulay mga higala. Ang pangutana, si Kristo higala, Sabadista ba? Nagbantay ba sa adlaw Sabado? Wa man gid ta sa tay record nga Domingistas Kristo, wa tay record ba sa Biblia? Bisag isa na lang kahigayon nga si Kristo ning adto sa sinagoga sa adlaw igpapahulay. O niya, mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Bisag isa lang kahigayon, wala. Ang ato nung nabasa sa Biblia nga nabatasan ni Ginosos sa matag adlaw igpapahulay, tuwa siya sa simbahan. So ato nang gidetali kaganiha, siya man ang Dios nga naglalang nga mao gipaila sa amahan, Dios siya nga nagbuhat sa langit ug siyota, sumala sa Hebrehanon 1:8. O niya, kung imong tanawon diri si Moises, gibuhat man sa Dios ang langit ug yutag tanang butang sulod sa unom ka adlaw ug nipahulay siya sa ikapito ka adlaw. So nagpasabot nga kay ikapito ka adlaw Sabado man na. Nagpasabot nga ang unang Sabadista mao si Kristo. Sawa pa siya nagpakatao dinhi sa kalibutan, kay diha naman siya kauban siyang amahan, sumala sa Juan 17:5. Kauban na siya siyang amahan, sawa pa buhatang kalibutan, o niya gipailas amahan nga si Kristo ang iyang anak, Dios nga maoy magbubuhat sa langit, sa yuta ug sa tanang mga butang. So nagpasabot nga si Kristo nagpahulay Sabado, kay Sabado may igpapahulay niya, nagpasabot nga Sabadista siya, dili siya matawag og Domingista. Kanya gibasa nato ganing mga referensya, daghang referensya atong ipangbasa, nga bisan pang mga sulat ni Sok Fernandez nagpamatuod nga si Kristo Sabadista, no? Ato ning gibasa kaganiha ang iyang usa ka libro nga nobina La Glorioso San Miguel Arcangel. Ang pamatuod dinhi ni Sok Fernandez, si Kristo wala magbungkag sa balaod sa Dios sa Mateo 5:17, og sumala siyang batasan si Jesus misulod sa sinagoga sa adlaw Sabado, Lucas 4:6. Pamutangan niya bersikulo, sa ato pa Sabadista si Kristo, bisan si Maria iyang inahan ni pahulay sa Sabado sa Lucas 23:56. Si Birhen Maria mismo Sabadista usab, ni pahulay siya Sabado, sumala sa sugo sa Lucas 23:56. Pamatuod na ni Badsok Fernandez usa ka Catholic faith defender mga higala. So nagpasabot nga ang Lucas 4:6, Sabado na, Sabadista gid si Kristo. O Sabadista, musupa ka di sa pako nimo si Sok. Nga ang Biblia sa pako nimo. Basa man, gibasa na to ang dual version, ang Latina Vulgata nagpamatuod nga nabatasan ni Kristo Sabado, mutindog siyang mabasa sa kasulatan dito sa sinagoga. Mao na higalang klaro og tinaw. Karon kay nasabtan na niyong bahina nga Sabadista daw si Kristo, ang iyang follow-up pangutana nga si Kristo di ba gipatay man sa mga Sabadista. Okay. Ngadtong panahon na ang giilang nga mga tao sa Dios, mga tao higala nga pulos mga Sabbath keepers, nagbantay Sabado. Doon na may nag-alagad og Dios sa una nga matuod. Doon na may nag-alagad kunuhay sila. Pero kada mga pagano ba? Ang pagano mao'y original nga nagbantay sa adlaw Domingo. Kay ang Sunday higala retirado na sa pagsimba silang Dios nga adlaw. Kaya ang pagano nagsimba man silang Dios nga adlaw. O niya mo nang gitawag og Sunday, ang adlaw Domingo pahinungod na silang pagsimba sa adlaw. Mo gani original nagsimbag pagkaadlaw Domingo. Ang ilang gisimba ang Dios nga adlaw. So wa pa'y Kristohanon sa una nga nagsimba og adlaw nga Domingo. Pagano lang, Sabado to tanan, pero duha ka klase ang nagbantay Sabado sa una kung maghisgotas pagtukang Kristo. Nga naman, kalabanan sa mga Hudiyo, mga dagkong tao pagin sa Hudiyo, mga parasiyo, mga eskriba,
mga pari sa mga Hudiyo, mga dagkong tao sa Hudiyo, tungod sa ilang garbo higala, wa sila mo ila kang Kristo, wa sila mo dawat kang Kristo, wa sila mo to nga si Kristo mao ang Mesiyas, mao ang manuluwas nga gipadala nganhis kalibutan. Wala sila mo to nga si Kristo Dios. May hinungdan nga ang trabaho nining mga tawhana nga nakigkunta kang Kristo katong sobra kataas ilang pride mahigala, pagsunod-sunod kang Kristo o niya ilang trabaho, pagpangita radyog bikil sayop kang Kristo. Munang sa daghang higayon, ilang gipangutanas ni Hesus, siyang gipangbuhat sa mapananglitan niadtong panahon nga nangayo siyang masakiton. Katayo matuhan na kusog kay mga tana, kay gusto man sila nga si Kristo gapuso nila sa ilang tradisyon, kay ang adlong igpapahulay Sabado balaod banas Ginoo. Pero gisupasubraan nila, naghimo sila gitawag og ilang mga balaod mga higala. O naghimo sila balaod, gipakapin nila na nga mga balaod nila nga ilang gihimo gani kanang mga balaora, gibaw daghang kaayong mga bawal ilabang gi paghimug-atan ba, ilang gibutangan og bugat kaayong requirements ang pagbantay sa adlong igpapahulay kanang misna ba. Traditional law of the Jew na ilang binuhat nga balaod nga sumala sa Bible commentary. Doon ay mga 39 ka mga nalista nga mga daghang gibawal sa adlaw igpapahulay nga ang gitugot nila duha ngadto sa tulo, musobra na tulo kamilyas, sala na siya. Paglapas gani para sa mga Hudiyo nga mutan-aw kag samin pagkaadlong Sabado. O niya ang pagdagkot og kandila, gidili nila na kung magdagkot manggaling, mag-hire sila hintel aron magdagkot sa kandila. Usa sa ilang mga balaod, giisip nilang paglapas sa balaod kung manluwa ka dasdalan. Kay basig malud-an nimo ang sagbot mabuhi. Supak na sa ilang balaod sa misna. Gidili ang pagdalag panyo. Bawal na, makasa ka. Gawas kon kanang panyo, gitahi diya sa imong sina, nga di na isipong panyo, kundili kabahin na sa imong sinina. So dahil kasi mga bawal, paglapas sa ilang balaod, kung ayuhon ang masakiton adlong Sabado, may hinungdan nga si Kristo, nangayo man sa adlong Sabado, huwag masakiton nga magmahay, basta muduol kanya, dalhon nga to kanya, adlaw nga pahulay kapangayo siya. Gikontrahan siya maayo, nining klasihas mga Sabadista mahigala. Kadtong mga Sabadista nga wa mutuo kang Kristo nga Dios. Kining mga tawhana, mauni na ninguha sa pagpatay kang Kristo nga sa daghang higayon, batuon siya sumala sa Juan Kapitulo 10:30. Pag-ingon jud ni Kristo nga ako o ang akong amahan usara, namuniton sila bato, kay ilang patyon, ilang silutan sa kabaton, death penalty ilang isilot, kay para nila si Kristo ay Dios, kay mo si akong aman usara, amahan Dios God, sa pa si Kristo Dios, blasphemy na para nila. Iyon si Jesus, ayaw sa ako niyo bato ha. Mangutana ko ninyo, unsa may inyong bisis, nganong inyong magkubatahon? Asa man sa akong mga gipangbuhat, nga mao'y basihanan nga inyo kong batuhon. Ingon sila, batuon ka na mo, dili sa imong mga buhat nga maayo. Batuon ka na mo, tungod sa imong pagpasipala sa Dios, kay nagpakadiyos ka, nga tao karaman unta. Kay ilang pagtuo si Kristo, ordinaryo na gyud nga tao, dili Dios si Kristo, para nila blasphemy ang gibuhat ni Kristo higala, may hinungdan nga buot nilang silutan ngadto sa kamatayon. So daghang higayon ilang gisusod, tinuod mga Sabadista to higala nga nag-akusar kang Kristo, nga naglapas siya sa adlong igpapahulay, mga kahigalan nga wa mutuo kang Kristo nga Dios. Pero pangutana, ang kadtong mga Sabadista nga sumusunod ni Kristo, nag-akusar ba kang Kristo? Wala oy. Wala mga akusar, mga apostolis, mga tinunan. Nag-akusar ba kang Kristo? Wa. Kay nakasabot sila sa sulti ni Kristo sa Mateo Kapitulo 12. Sa dihang gipangutana siya, uyon ba
sa balaod si papahulay ang pag-ayog mga masakiton, sumala sa Mateo 12, versikulo 10. Ang tubag ni Kristo, kung naaday may karniro, mahog sa gahong sa dang pahulay, di ba na ninyo luwason yung kinawi, bitaron sa gawas ang pagluwas kinabuhi? Naon sagod mo, pagkadako pa ninyo bili kaysa usa ka karniro, busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa papahulay. Uyon ng higala, permitted by law. Nagpasabot nga ang balaod sa papahulay na kasuguan na, wala na wagtang, pero permitted by law or it is lawful kanang uyon ba sa balaod, wa masupak sa balaod sa papahulay ang pagpangayo og mga masakiton, ang pagluwas og kinabuhi, wa na nahasupak sa balaod sa papahulay. Pero ang mga Hudiyo nag-akusar nga si Kristo nakasala, nag-akusar sila. Mausa na kung naasa yung mga tao karon nga ang Ginoo ilang akusaron pod nakasa na nga doon na itong mahigala nga kusog kayo maingon, ano man lagi na si Kristo nagbantay mas si papahulay kasaad na si Kristo kadaglapas ko do aglapas yung si Kristo waay dili paglapas ni permitted by law ni ang pagbanta pag-ayog masakiton adlaw ng ipapahulay. So man higala no dinis Biblia baliko na mo dunay duha ka klaseng sabadista, mga sabadista nga motuo kang Kristo nga Dios, napoy mga sabadista nga wa motuo kang Kristo nga Dios og nagtuo silang naglapas si Kristo tungod sa iyang pagpangayog masakiton sa adlaw nga ipapahulay. Okay, hinaot pa nga ang Dios magpanalangin sa matag usa nato nga atong nasabtan nga ang tinuod ipapahulay nagpadayon ka na higala gikan karon hangtod sa walay katapusan kay gani sa Isaiah 56:2 nagingon atong mabasa nga bulahan ang tao nga nagabantay sa adlaw ng ipapahulay gikan sa paglapas ani. Bulahan ang tao, wa mag-ingon nga bulang Hudiyo, mag-ingon ang Biblia, bulahan ang tao nga nagbantay sa ipapahulay gikan sa paglapas ni. So higala mahimo kang bulahan, mahimo kong bulahan sa dihang atong sugdan pagbantay adlaw Sabado gikan sa paglapas ni ini. So hinaot pa ang Dios magpanalangin kanatong tanan karong gabi na. Okay, salamat Brother Levi. Mga higala, wala naman tayo igo nga panahon sa dili pahingpit tapuson natong programa ni atong closing song main man atong closing prayer. Ato magampo ta higala, amahan namon as kitasan sa mga langit. Daghang kayong salamat o Dios sa mga kasayuran nga mo nagpaminawan karon. Tuguti nga magpabilin kadtong buhi sa panungduman, magagiya ka namon tanan paingon diha kanimo. Panalangin ni ang tanang mga nagapaminaw, kining tanan na magisalig sa ngalan ni Ginoong Hesus nga manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Kinin lamang inyong mga higala sa kahanginan uban sa atong kauban Brother John dito. Kinin inyong mga higala Brother Levi Clavis, uban sa atong bisita Brother Gilo Canales, kini usaos Brother Isaw dito, magayon kanyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. The Bible may hurt us with the truth, but it will never comfort us with a lie.